Korte sa Davao ni-issue og arrest warrant batok ang kanhi Regional Intelligence Unit Head Leonardo Felonia human nasutang siya ang nimando sa pagpatay ni Cebuano businessman Richard King. Si Maris Puyo sa report. Davao Regional Trial Court ni mando sa pagdakop ni kanhi Regional Intelligence Unit Davao Head Superintendent Leonardo Felonia kinsa gitumbok nga mastermind sa pagpatay ni Cebuano businessman Richard King. Siyang arrest warrant order si RTC Branch 16 Judge Emmanuel Carpio niingon nga base sa forensic examination, text messages ug report sa PNP Crime Lab nakakita og igong ebidensya ang korte batok ni Felonia. Lakip sa dakong ebidensya mao ang pagtug-an mismo sa tulo ka mga suspect nga mao'y gisugo ni Felonia nga mobuhat sa maong krimen. Dugang sa huwes nga ang pag-angkon sa mga suspect legal ug sukwahi sa katarungan sa kanhi pulis. Samtang sa habig ni Felonia, nagkanayon iyang legal counsel nga si Cesar Europia sa text messages nga gipadala sa Sunstar Davao nga ila pang sabutan sa iyang kliyente kung unsa ang mga remedyo nga pwedeng himuon kalabot sa kaso. Kahinomdumang si King gipatay ni adtong Hunyo sa miaging tuig sulod sa Vital Sea Building sa syudad sa Davao. Ang businessman tag-iya sa Crown Regency Group of Hotels sa Pilipinas. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.